Maayong adlaw, mga bata. Ana usab kitay bag-o nga sugilanon. Kini giuluhan og takuri. Andam na ba mong maminaw? Usa ka sayong gabii nga tugnaw ang panahon, naglibog si Rita kung unsa ang iyang buhaton. Wala ang iyang mga ginikanan ni adtong higayuna, kay tua pa nagatiman sa ilang uma. Samtang nga gibuklad niya ang higdaanan nga banig, nakahuna-huna siya nga mag-init og tubig. Gisudlan dayon niya og tubig ang takuri nga gamay, samtang gitak-ang nga ang kalayo inanay. Sa nagpaabot siya nga ang giinit mo bukal, wala damha nga si Rita nakatagpilaw. Nibukal og nisubo ang giinit nga tubig sa pipila ka oras, ug ang sulod sa takuri mihubas. Sa dihang siya nakamata, ang takuri wala na sa gitak-angan niya. Nahadlok gayud kaayo si Rita, samtang ang takuri iyang gipangita. Ug sa dihang iyang nakit-an, nagpasalamat siya kay nasulod kini sa balde nga iyang gikab-an. Wala nagdugay, niabot na ang iyang mama ug papa. Apan ang nahitabo, wala niya gisaba sa ilaha. Apan napansin kini sa iyang mama, kay nganong ang tak-angan nagkalayo pa. Busa gisulti ni Rita ang panghitabo o giingnan siya nga mag-amping aron dili na maotro. Sukad ni adto, kanunay na nga mag-amping si Rita sa pagluto, pag-init og tubig, ug uban pa nga mga trabahoon niya. Mga bata, mao kana ang istorya mahitungod sa takuri. Karon, aduna kitay mga pangutana. Andam na ba kamo? Una, unsa ang takuri? Ikaduha, nganong nag-init man si Rita? Katulo, asa ang iyang mga ginikanan? Kaupat, unsay nahitabo sa iyang gipabukal nga tubig? Kalima, asa siya samtang nagpabukal og tubig? Kaunom, nahadlok siya samtang nangita sa takuri. Asa di ay ang takuri? Kapito, ilimod ba sa mga ginikanan ang nahitabo? Kawalo, kung adunay susamang sitwasyon, ulain man, isulti mo ba sa imong ginikanan? Kasiyam, unsay buhaton aron dili na maotro ang dili maayong kasinatian? Ug ang ikanapulo, angayan ba nga masuko konsultihan sa ginikanan? Mga bata, nakahibalog yun ko, nakaya ra na ninyo. Bye-bye!